Mayong buntag kaninong tanan. Mga kaigsunan, doon na kita'y mga maayong mga pagtulunan nga nadungog karon. Labi na gayud sa unang pagbasa kining sulat ni Apostol Santiago. Si Santiago usa kini sa mga apostol nga maingon-ingon nato nga kanunay gayud nga nagahatag ang iyang mga basahon sa mga inspirasyon labi na sa mga tao nga makasinati kanunay sa kalisod, mga daghang pagsulay ug uban pang mga kasinatian nga maingon-ingon nato nga makaluya sa usa ka tawo. Mingon siya nga ang mga pagsulay mao kana ang makapalig-on sa atong pagtuo. Nindot tungod kay kita ra ba usahay mulikay kita sa mga pagsulay gani mo tumbok man kita sa Ginoo nga moingon Ginoo nganong imo magyud kong gisulayan pirmi nganong pirmi man kalisod kining akong kinabuhi. Pero namasangil kita sa Dios, pero dili man na gikan sa Dios, gikan man na sa atong pagpili unsay maayo ug dili. So pag-ingon ni Santiago nga ang pagsulay makahatag kini kaligon sa atong pagtuo. So buti pasabot kung daghan ang atong mga pagsulay nga nasinati, kung lisod kayo ang atong kinabuhi, sige na lagpasan sa kalisod. Buti pasabot, mayon na magpasalamat hinuon kita. Dili kita magsigig reklamo, angay na kita magpasalamat tungod kay makapalig-on man di ay kini sa pagtuo. Mauna nga sa unang pagbasa nga nadunggan nato karon, ingon si Santiago, bulahan katong mga tao nga mulahutay sa mga pagsulay. Oh, nindot no? Bulahan ang mga tao nga mulahutay sa ilang nasinati nga pagsulay. So ang usbon ako nga ang pagsulay dili na gikan sa Ginoo. So kita pirmi man ta masangil sa Ginoo tungod kay mao may atong nakita Ginoo nganong gihatag man nimo ni sa ako, Ginoo nganong dili naman lang ni sa uban. So Ginoo pirmi ang dunay ang dunay kalabutan sa atong mga pagsulay nga nasinati. Pero dili na siya tungod kay ang mga pagsulay naa man na given man na sila, pero depende maguna sa atong mga choices, sa atong pagpili, sa atong mga desisyon sa kinabuhi. Tungod kay once nga masayop kita sa pagpili or dili kita makapili sa eksakto, diha na magsugod katong mga kalisdanan nga atong masinati. Kaya ang Dios kanunay man ang maghatag kanatog kanang kaligon, mga gasa nga maayo, dili mga dautan, kay pinangga man kita sa Dios. Nganong siya man ang atong pasanginlan kung kita magkalisod, dili hinunua ang Dios mahigugmaon, buutan, siya kanunay magligon sa atong kinabuhi. So kanang atong mga nasinati nga kalisdanan, sa ako nang giingon, angay nato nga kanang hambinon nga kini dili siya negative. Ang importante makamao kita mudala sa mga pagsulay kay sa giingon ni Santiago mao kini ang makapalig-on sa atong pagtuo. So mga kaigsunan, nining atong pagsaulog kining santos nga misa karon, atong pangayoon sa Dios nga kanunay kitang ligunon labi na sa mga panahon nga daghang pagsulay sa atong kinabuhi. O usab nga unta hatagan kita sa katakos kining giingon nato nga kahibalo, no? Kining wisdom nga sa atong pagpili kanunay gyud natong pilion unsa katong para o nagikan sa kabubuton sa Dios. Dili kun unsa mo'y komportable kanato. Ang pilion nga kanang unsay makatabang sa atong kinabuhi, dili kun unsay makapasayon, unsay makatabang nga sumala sa mga values, mga gospel values, sumala sa mga bililhon nga mga
pagdesisyon na nga nagagikan sa Dios. So mao na atong pangayoon ining atong santos nga misa ug maghinaot kita nga sa atong paglawig ining kalibutan. Padayon unta kita sa pag-appreciate sa mga butang nga makahasol kanato tungod kay sa Santiago duray assurance kanato kinsa katong makalahutay sa mga pagsulay maglig-on kini sa ilang pagtuo. Amen. Manindo kita palihog o atong ipadangat sa Ginoo ang atong uban pang mga katuyuan